Hello, maayong adto. Ah, atong i-update ang pagpintura na pod diri sa balay ni Ma'am Chi Malabusa. Adtong sa sulod kung ang pagsugod ni Jojo pagpintura. Itong silipon. Kining nakita karon muna ni ang PVC board na nakakabit na. Muna siya kakabit na para pag pintura dili na siya mo retouch. Muna ni karon tirahan ni Sir Jojo. Sige, ito pangalan ni Jo. Kuan, kinaing mo ni no. Decoratics. Ano siya? Decoratics pagtira ana. Kana karon. So final na ni siya. Color na lang ang sang color ang tao na ay ibutang na sa di-apply. Mura og di ba na primer primero pagkahuman ka na di mura po din na siya primer. Kay di pa man mo ay color ang nana gina dili tanan. Muni sa dining gapit dili pa maklaro kay kuan pa man siya di pa man siya mo final color kani hantud diri butangan dia pa siya kaning puti pinaka primer ni kani tanan kita pag umag skin coat primer niya dayon kanang sa decorative nga dibuhat karon kita kanang sa kanang sa walling final finish na ni. O kining nahabilin nga panel board diri ni sa gawas sa uban. Ceiling gawas napa diri sa diri wato mahuman ang batak ni Sir Mike pag mahuman ni sana po magtangag primer niya butangan na po do kuan PVC lahi mo nang paring og sa pintura. Ikaw tirahan ka rin da. Kunay si Alex. Di ni siya magpabitin og kung kay mo ni pinakadaghag views sa mga basta si Alex na mo tira. Yan ang tiradaso ng nahabilin nga Revits Room. Kay aron mahuman na gyud para mapinturahan. Di man mapinturahan og di mahuman na. Pijuya kay duha na mo sa pagdiskarte pagbarina. Alam mo pagbarina ako. Kana di maputol ha, kana di mapaus. Kana di mabali. Wala lagi. Damay. Grabe kini si Alex. Lagay mo ni mga artistahin boy ni. Gislapid dirada. Mo ni isa ka kwarto po. Kulang pa mahuman na PVC. Sa gawas na lang. So karon natay question and answer ani para sa ato mga viewers. Kini sa sulod lahi ni siya og color og sa gawas dili ni pareha ang color sa gawas sa Himalaya lahi og diri sa sulod
So ang atong question pangutana ani, kung kinsay makatagna, kung unsay color aning balaya, ni Ma'am Chichi, mo comment lang mo diri sa ubos kung unsay inyo hang kinsay makatagna sa color makadaog og 1 million. dili lang 100 lang para duol ras tinuod 100 nga load or GCash. Kung mag-comment magaling mo, ibutan na lang ang inyong number kay wasig ka mo daog para ato masend ang inyong daog kung natagnaan ninyo ang color. Ayaw lang i-chat ninyo si Jojo kung unsay color ani kay sa pagkakaroon wala pay klarong color ning balaya mo nang kinsay makatagna. I-comment lang ninyo sa ubos kay aron mo daog mo og GCash 100. Pero usabon ako lahi ang color sa sulod ha, dili parehas gawas, lahi putong sa gawas. Una nga dili pa ni color ang gitiradas karon. Now, 1 million viewers na friends, hindi makatagda sa pulo. Di sa makauna raman naman ay date dito og pizza kung makauna siya mo tama. Di 100 na. Dili ingon nga. Aron mga kwarto, mga lods, tanawan yung PVC. Kuha na siya kanang clue. Oh. Oh, unanay na, unanay. Oh, kung nanay naman. Kay makita man na sa time kuan dito sa pag-comment ninyo. Ano di? Oh. Di mga Kadios Wolf, dili Lodi. Kadios Wolf ni. Okay, dagang salamat. Oh. Mora to, sunod na pod update. Bye-bye.